Pang. Pang ko na man no makiinom ka di ka ro ba? Makiinom? Hmm. Nag-awis dati ang baamon. Ang pangit. Amon may lang may papapas na ginumno ka. Damdaman, ang tumang sundukan niya amon nga pala bugka-bugka ulit ah. Kasi nung may papas no dyan no palamid ako sunduin ni mamang mo no ka. Imbes sulitit kumamit na libre di mainom nun. Anin ah. Sayang pa eh. Pag nagpimila sundo-sunduin. Saka haan, naging inumin ta kwa. Kan-kantsawan, dagtumaninin. Ta baga-bagadan tumanin nga kwa. May pag-isbuwak ti kwa. Pag-iddaak, isbak ti pag-iddaak muna lang tumanin. Apay gisbuwak ba no ka? Peso. Beso. Man. Suwarog nga, madikit ang ginumin. Ta kwa, siyeming amin no ka. Bagay supay nga, nakait ni mamang mo, ginom na kunta kwa. Tas jay. Subok mi amin ti pag-iddaak no ka. Awan ti kwa, may awas na talaga. Ito nga arak sa madikit, mapani. Ininom.